Gawas na dilima? Nakagawas na siya. Duda ko lang. Uy, Lods. Nakoy balita nimo ba? Naanap udlay ka dani. Ikaw ba? Namay mong gabaton. Nagsulod og balay di ka gapanuktok. Yang nagyot mismong sawa dani. Apon minimo. Ikaw sulod ra ka diretso kung marites ba? Ay, sorry, Lods. Balita lang unta nako nimo ba nga nakagawas na prisuhan si Dilima? Ha? Gawas na dilima? Oo, Lods, nakagawas na. Nagpiyansa sa 300k. Ayo. Sino pagkawas niya? Ay, kinsa pa man di ay. Ang atong presidente diri sa Pilipinas, si Marcos, or iyang mga tao. Unsa man imong masulti ani nga panghitabo, Lods? Masulti lang na ako anong gawas na siya. Duda ko lang. Gisumhan na ang mga nagbantay sa Las Prisuhan. Lantaw sa live video nila ni Junel. Gago! Oo. Ana sila dito. Ilang Junel? Ito. Prisuhan. Duda ko lang. Ang galing! Sumhan na nila nagbantay dito sa Iglantaw sa ilang lood nga live video. Hindi totoo yan. Akong maingon lang. Wala unta itong ipagawas. Magkalat na po ito daris gawas. Di na ko gusto utro makita sa yung video ba eh. Wow naman! Astang lura yun. Gago! Naunta uy.